sa lumi. Ambot ato eh. Yan, di pa tawanan ko anda ko nag-chat ko sa group chat hanga di ba kita ka diri kay meeting nga imong birthday. Hapit na imong birthday. Gani. Kabalo ba ka na sa Lumino pumiti jud na siya late ko. Asa ang kuan di. Late jud na siya. Wala Di mo- kabulay time management. Dahil nagkira siya, ay wala siya ato sa birthday. Gani. Invite ba ako to siya gibuting ako ba tong gikuan ba ang gipadalan sa sumo sa barangay para mainit mo. Kuan din siya mo dawat siya sa Nalain jud ka. wala mo ko na ubos po pero mao na patawag ko karon og kuan kanang meeting natin tulo kaya. Kasi may plano yung birthday. Kuan lagi. Uy, gamay ra jud kay kung budget mads. Kasi nga gabay. Gamay ra ka na. Kasi lagi sa Majay, nako yung mga punta kay katong Igo ra para na katong birthday nako di ba dagan kay mga lechon Oo. bili. Katong Bili. mga sudan. Kani chumbili. Belly, Belly. belly, oo, Oo. kana. Oh, dito ako nag-order sa akong suki nga dili sa Davao area ra. Pero di ay. Sa Andaw. Nay good for 3. Tulo. Kita ra gud mga un. Pwede na po. Talaga nakailang kuha na sila yung presyo. Nay budget mga 300. Wala, 5,000, 3,000, 2,500, 2,000. Barato ka. Kanang 2,000 na lang. Ha? 2,000. 2,000 mo nga? Kana dayon. September 29 akong birthday ipa-deliver mo. Deliver sila. Oo, sa Drax, sa Davao area, mo deliver. Si pangalan? Drax Eatery. Drugs itiring. Murag nakadungog ko Oo, ana. sa kuwan ganun, i-deliver. Kato na yung mga house of bulalo. Oo, kato, mismo. Oo, pala. Amin na lang natin ang kwarta ni mo, kani. Oh, ako mag-order na lang dito. 2,000 naman kaya. 2,000 niya. Ako na mag-deliver sa imo, tumagi na lang. Pila ang deliver? Di naman na nabili na sa iyong kwarta. Gamay na lang ba yun? O ka na, ako na budget, ana. Ha? Ako na bahala sa imo, kuha na natanan. Wala. Ako na mo budget, ani. 3,000 na ah. Budget ah. Oo. Dapat lami alam mga sudan. Lami ko kaya. Yung perfect ini ko dito sa katong mga bisita nako nalamian di sila sa shrimp katong maroon kay butter to katong kuan. Hindi rin ka ito mga sabaw ha. Mga balbakwa bulalo. Oo, hindi na natanan. Sure Ako na mo ka? i-deliver ko na ni. Ha? Nya usa mo ibitaw ni si kuan. Oh, bitaw na to. Naglisod daw mo no wa siya kaadto na. Gani, wapabiti kinaon kay magsalig na pupinig siya mga birthday. Muga ay ano na lang kontakan na lang siya last kung adto ba siya sa imong birthday. Sige ako to Happy i-chat. to be birthday September 9 na ba niya? September 29. At 29 gani. Layo pa gani, pero ako lang advance ng bayad. Si ako na bahala ani na. Oo. Kami? Ha? Asa mo? Pero ang tuon pa. Ano? Ay, saan ka? Saan ka panawa? Nanawag lang ko kay mga hitsuraan oh. Imbitahan na po sa birthday mo. Oo, September 29 bakante mo. Oh, mga dumi. Sa pangalan nimo? Ano, Billy? Billy o Billy. birthday na ko upat. 5 na takabuok, good for 5. Pero tira dito good for 5. Ano may important? Ay, ang bisa ko. Ano naman ako sa uman? Namoy plate eh. Bulo, bulo. Bulo. Wala lagi pang bayad Buyo. sa Richard Billy. Platihan sa nato dahil pumunta kong birthday ko. Kung unong hindi mo inaana ba? Unong hindi mo uwag. Si uwag, eh. Patira na po ka. Isumbong hindi nga sulungi. Bakit nimo? Plate Ano man, pila man ni? 300 na. 300. Pag-taxi Eh, kulangan man ni. Kulangan og ano, 200. Nawara. Kulang og 200. Dili good. Buutan di na. Kuan na ha. Oh. Wala ko pang bayad. Ano, 150. Ang sana man ni? Taxi sa taxi 150 man ni. mo. Taxi na. Nakaw na mo. Di pasi na. 29 na birthday na ko. Katuod naman kasabalay. Adjust na lang na. Kuha na lang kapansit or shrimp. Ay na lang puro shrimp. Tagaan mo hindi mo sila. Unahon hindi mo uwagon dugay ka sila na kay asawa. Luwagon mga mura ko itong anak. Eh mga bata raman to. Ano tagaan mo ni mo galit. Naluoy ako ba kay nag-backline. Sige nga, sabi niya lang tag-order ay ato nang igo-igoon kay mo man yung kuan. Nabilin. Igo dito ha, maigo Kasi makain. rigo, ba't sabi niya lang ta? Sige, sige. Tura ra o. Ay, muna din na. Maul. Ay, nice man. Sir Richard, Sir Richard. Mo ni siya? Honor. Owner? Oo, mo na siya. Dayon. So may kalagan ako sa inyo ha? Ano sir, kasi di ba siya man ang nag-catering sa akong birthday lahat? Oo, nag-satisfied kaayo ko, so gi-refer ka. So pangutang na sa iyo sa mga nabubat, ayaw nga budget din. Ano mo sir? Kasi pinakamahal, sir. Wow, pinakamahal kami. Dito ka magsugod sa pinakamahal. Package. Dito ka sa 5K. 5,000. Kung saan mga inclusion na sir? Ang sa 2,000 is natay lechon belly nga 5 kilos, Oo. butter shrimp, butter chicken, beef steak, tapos natay choices sa lumpia or chop suey. Then meron din tayong canton gisado and sotanghon gisado. Ay, perfect ka na. Tapos may free dalawang 1.5 na coke. Ay, perfect. Kana na yung order. Ha? Napay bas babaan na sir, bas baba. Baba. Ay, mas mag... Ano tayo 3.5? Nato 3.5. Mas ganahan mo. Sige na, i-try Ang 3.5 sir. na to is 4 kilos na belly, beef steak,
butter chicken, butter shrimp, either chop suey or lumpia, tapos sotangon gisado, and 1.5 Coke. Ay, Free. perfect. Kana na. Good Kana for 17 packs only lang Ay, siya. 17 bucks. Order. Kana na, sir. Order na. Napay, mas baba. Mababa na sa 3.5. Napay, Sinyawa. Unsa man yung mo? Palit din mo? Unsa man? 2,000 na. Nay, mas baba pa na, sir. Kana naman sa skip. Ditas Gusmel. Ah. Sige. Tawag ko na mga asawa, pero hindi ka mo magsulat eh. Saka mo kayong simog balik-balik kung pangutana sa kuha. Ha? Sige. Isipan mo na yan mo. Ah, sige, sige, sir. Oh, sige, sige. Richard na siya. Tawag yung asawa na ko, ha? Maray. Ulit ko, Bill. 13 nila. Tangan ko itong mahal na kabalik barato na kung 2,000 Yung na. nanditikan mo nga. Kuan. Ulawan Yung ka, mga ani. pinakamahal. Ikaw, order kayo. Umuli kay kuan. Ikaw si kana-kana pero kabukan 2,000 na itong kwarta. Nga, ay na pag-birthday. Naulawan ng utak. Nalang isaw, nalang isaw. Wala ka dako dyan sa Lechon Belly. Ano, di ba na lechon bili? Buo man ang lechon. Ay, asawa. Asawa. Ay, asawa ka? Oo. Ay, sorry. Ano din eh. Pila? Dato ko. Nay, 2,000 daw na package, madam. 2,000. Ami 2,000 din eh. O say, inclusions. Kuha na siya. Good for... Walay basahay. Oo. Good for 12 packs. Short na. Nana siya lechon belly. Nana siya butter chicken. Nana siya pancit canton. Kung napanay vitamin C. Ay, vitamin C. Na lang. Kana. With backup dancer. Ay, Wow! Kana 2,000. Oh, pag birthday mo 2,000 habang nagkakaamor. Ikaw mo sayaw. Masaon? Tida. Ayun. Pero ka na namin pangutana, baka na. Kadagan man yung pangutana, akong asawa ni Hawa na gani, kinagagi mo pangutana. Normal lang ang pangutana sa kuan. Kaya katong last bang ko na satisfied ni og maayo. Oo. Naganahan ang mga bisita. Katong may isa ka bisita na ako nga si Anay Kinita. Dalaga. Lagi ako sa mukhaon, balik-balik ko siya sa kalamig, sa sudan. Kami daw kayo yung sudan. Balot pa gani ang uban pag uli. Di balot ang gatong kuan. Baga ka siya ng pero lami iya di. Lami, Jol. Lami ang sudan di diri na ano di Dili satisfied. ko katingog, ha? Dili ko katingog ana. So, orderin mi ha, September 29. Usa man jud inyo orderon sa to? 2,000 lang. Ang balik 2,000 na good. Gamay ramang good ni tuluran mi. Tulo lang hindi pa na mo imbitahon. Duwa ka lang. Ay nato imbitasi. Anay Kinita. Okay, makuha pa. Kulang pa. 5, good for 5. Usa to? Duha ka? Duha ka tao na lalaki o tulo ka bayot. O sige. Good for Pero kailangan ako down, kailangan magbayad sa mudaan. Kalayo pa sa birthday, mag-down, Dili Jul. mag-down, ano man mamalit ingredients. September 29. Eh, dito na lang na magbayad ha. Ang 5 Basta 2,000, kulangan pa ka kay ang kaning 2,000 kailangan pud ni nga kay additional. For example, amoy mga additional, kasi ka na at least kung ano ma-order na dayon. Wala na. Wala na. Pagdungag na lang mo, dili na pa na feel na ko. Sige, doon na lang. Ibalik ato na lang 3.5 para mas maigo jud kay di magani mo pwede ma-expect ba kay kalit-kalit ba tumaabot si Anay Sulit Kinita. kay ang 3.5 ani promise kay good for 16 packs ni. Pwede pa ni mag 17 packs. Ala oh, maabot mo si Manay. Oo, 3.5 na lang. 3.5 na lang kay balik 5 pack tuloy maangkin ako niya. Sige, sige. Wala ko kabalo nga madamay dahil siya ani no. Utangin ko niyo mo. 2,000 naman itong kwarta. Ako na pautang mo na lang tika. Bayarin ha. So 3.5. So klaro ha, kabalo na mo sa 3.5 mo sa package ani. Deliver man ano? Delivery na ni siya. Sa Rich Village. Rich Village. Ah, Sige. Salamat kayo ha kay sa Poor Village, Rich Village. ha. kay akong anak pagpalit ako gatas para sa akong anak. Thank you po, Manay. Sige, salamat. Ay, Manay. Murag si Manay, no? Mura siya si Manay. Malaog si Manay. Ayo! Yes, tara na ma'am. Order na Perfect! Katong mga shrimp, butter, chicken, katong pansit, Ay! Nana, Alam mo yan, hindi pa perfect yung kaayo. Saan birthday yun? Butter chicken, pansit. Di ba ikaw Tigisa na bang kaliwa? Art mo na sa package nga ka nang pag isa po mag-deliver, makapulit mo karon. Ah, sige, ibiro na lang ka na. Badulo akong classmate eh. Sige, imbitahan na lang ito kaya nakabutang yun. Good for man na. 16 packs. 3.5 din na. So, kaya pa. So, gatong-gato na lang, sininda na lang. Ano na yung spaghetti? Wala, ito na lang sa catering na nga ng ano, wala lang package. Nara si Minda! Napamoy pa surprise mo. Gusto nang ka? Ha? Abi, abi di mata. Asa man ang Naran na. Surprise!
Nung dagan makita sila. Tama naman. Di nang biiti ka nagkita lang 5. 3.5 ang order. 3.5 gani, pero kita rin mga Oh, old. naman na. 16 packs naman po. Ang bagay kailan na matawa na sa man na. Ito lang ba? This is one. Sukulo. Kung kinsa man nang nagsalanay sa ni nagbulak mo. Sukulo ko ba? Kinsa? Di na sa latak ako. Hindi ano blood siya. Dialysis. Naku, isa ka ng taas ug suwang, kinsa man ang urog ka huntas. Sanggain na naman. Ako nag-invite kayo para ma-perfect na magkauntanan. O pati ang tagiya sa ano, drugs na dire. Maka-order siya ginte. Sige na ako nga. Amigo man yapon doon. Ang invited kanirang duha ka lalaki na ko. Kaya tama gani ang 3.5 ba yato niya mapanos ra. Dalo Ikaw nang invite pero ikaw ang nag-birthday. So dalo kay ka 16 packs di mo pakaon mo mga laki ra, patra ka buok. Mga friend ni mo, di mo na nagtaka kay invite na pud ako mga parinti. Ginba dala ako nimo kay 16 packs man. Nagtuong ako good for 5. Good for 5, 16 packs gay 3.5 dagan na kay makakaon ana. Ikaw na may nang-invite. Sige na pa kay padulungay dara. Ano no pag classmate sa mong igsuon? O pati classmate kay invite ninyo. Hindi ko mo ganun invite ako pa sala. Isulot na to ang 16 packs. Ikaw mo, ipautang ba yung tika nga, tungod ani, tapos ikaw ba yung sigaw, yo, ano ganyan ako sa alumino, kaya tungod sa imong batasan. Hindi kung bayad na ng utang nimo ha kay invite naman ka. Mo na ang Okay, bayad. ako na, mo na lang to. Mo na yung nalain, kasi si Lumis mo ha. Kay, kuan ba, di mo siya gi-invite. Dugay ko kayo sa good. Hoy! Happy birthday! Plastic ka yung logo pa. Happy birthday! Kami lagi mo katiman sa boys window. Isa lang lagi ang mukha. Isa lang. Asa na mauban ani? Di ba ikaw tagiya? Padulong pa. Ako dilong pa. Ikaw tagiya to no. Nara siya dali. Happy ba na sa Hoy, papi? isig dali na isig. Kaon na din. Happy... Ay, tayo sa ako. Sige, 5, 6, 7, no. Nataon na ka! Wala may ulog, it's yung bili kayo, dahil it's yung bili yung ulog. Namoy, bawali ka ron. Wala yung titi. Wala Lechon yung bili, ulog. bugo. Hindi, bugo. Lechon na to. Ay, wala, it's yung bili. Ay, wala, it's yung bili. Ulog bili, labi ni sulod. Nani sunod. Nagabi pa nga. Titit lagi. Hi, we're Kadigas Goodbyes. My name is Wang Waray. Swang isi. Ayan, thank you so much po Drax at Itiri. House of Bulalo. Yes, thank you so much sa pagsalig sa mua and sa mga wangs na mudala na gusto mag-order og mga package yung mga birthday. Yes. Kompleto ang Drax na sila 5,000 na 4,000, 3,000, 2,000. Yes, mga package na ano, nanatanan, lechon belly, basta mga food ang daghan na kayo. Yes, kung kita mo tong birthday ni Ising, mauto siya. Moto siya. And of course, i-contact lang yung ano dira nakapunta. Ibutan na mo sa comment o sa caption ang ilang number o ilang FB page. Pwede mo deliver. Pwede sila delivery ha within Davao City. Yes. Ayan, makita ni sila sa Dakudao Street. Murag corner na siya sa Agdao. Dapit ra jud siya kilid sa upside down na balik. Ato yung balay na baliktad. Oo. Fun house. O napos sila dine in, mga bulalo, Dine-in. mga bulalo, lami kay lang sabon, ngaon din na Super. super lami kay sa katanan. Kaya ang Drax Eatery ang House of Bulalo sa Davao Yes. City. So ayan, thank you so much Sir Thank you so Richard. much, sa Richard owner. Bilongo. Oo, thank you so much. Oh, basta moro to. Ayan, see you See soon you sa soon. mong next video. Bye-bye. Thank you so much for watching.